Mayong hapon pag-usab kang tanan mga igsoon. Atong pakpakan pag-usab si Senior San Roque ug ang atong Ginoo mga igsoon. Mapasalamaton ta ni Senior San Roque nga nakalingkawas na gyud ta sa ulog na ta karon sa fiesta freely nga di na ta magsulob og mga mask. Ngayong hapon sa biyahe sa ako mga kauban nga mga kamadrihan, nga mga dolls niya dinhi sa ato mga hermano o hermana nga sa atong atubangan. Kumusta mong tanan mga igsoon? Ready na ba mo? Pila ka adlaw na lang piyesta na? Nana mo'y giandam nga inyong ihawnon? Wa mo'y nakitaan pa? Lingian na inyong tapad, ihawa na sila. Kay pwede nang isudaan na sila. Sa akong pagpamalandong mga igsoon, nakainomdom ko sa akong kasinatian way back 2015. That was the time nga na-assign ko sa seminaryo for 6 years. Moto'y akong second year after my term as parish priest sa Sacred Heart for 6 years. Gunya, mga formator, daghan man ay mga formation po nga atinan. So at that time, gipadami sa Isudon, France for our spirituality course for 1 month. Wa may maglisod pagbiyahe from Philippines to Incheon, Korea. Nga naghuwat mig 7 hours layover from Incheon, then Incheon to France. Why problema? Dito namin nagka-problema sa among biyahe from France to Netherlands. Kaya ang among ticket, gibutangan man sa among treasurer nga pari, siya naglukat og ticket, gibutangan niya og father. Ang among passport walay FR. Mao nga pagatubang namo sa counter, maingon dayon siya, FR, FR. Same person, same person. Yeah, same person. No. Well, patay. Dili ko no pariha nga person kung naay FR, nya why FR ang passport. Kay kinahanglan ang ticket ug ang passport magkapariha. Hastang problemaha gyud taon mga igsoon. Mao nga gipabalik-balik in taon ko, katulo ko gipabalik-balik, nag-explain ko. FR means father because I'm a priest. Priest? No. Ano po siya? Sus na, ano sa naman yung tao ni sa Italy? Wa mo sa kahibaw sa pari. Mao nga nagkabuang ko og explain, di mo ko kahibaw og Italian. Kulamia man ang sa mabatsihaw, kabugo ba, hindi makasabot. Ay, mao nga, may gani sa kalas na ko nga explain. Nakasabot katong isa counter. Kasabot siya og in English. Unya, wa lang ko mag-inisog. Grabe ginakong pagpaubos. Ko, susog mag-inisog ko din eh. Wa ra ba yung tao ni sila? Di ra ba ko taga-dere? Basin hinuog, adto ko ipadaan is immigration, ma-deport na hinuon mi. Mao nga, ang lesson, mas maayo yun mga igsuon kung magpaubos, di mag-inisog, kay kaluyan po ka sa imong kaistorya. Unya, sa dito na Miss Netherlands, na inyos dito nga, ang ilang Prime Minister, nagsakay, kada biyahe niya, magsakay rin taon og public train. Why daghang bodyguard? Unya, nahitabo pagid nga nagdasya coffee. Ug unya ang iyang coffee na yabo. Unya, nangayo siya og trapo.
ug siya mismo'y nagtrapo sa iyang kape nga nayabo. Mga daghay ni saludo niya. Wow, naatay mapaubsanon nga leader. Kay siya mismo mo'y nagtrapo sa iyang kape nga nayabo. Unya, tagsaon ra ba inana may gisuon? Kay halos worldwide, kung dako kay kag posisyon, daghang kay kag mga security, gunya naa kay daghang mga aid. In fact, kung mabiyahe, sus grabe gyud og mga escort, pagkadaghan mga escort. Kasi nati kus Manila nga hapit ko ma-side sweep kay niagi ang presidential convoy na ay mga nag-una mga PSG. Ganaan na sila, pak, motor. Hapit ko maigo ako sa kinan kay maganaan naman sila. Kay pasabot, tabi mo. Kay muagi ang atong hulo. Mao nga mauna may suon. Importante kaayo kanang mapaubsanon because humility is a grace. Ug mao kanay pinaka-sentro sa atong mga pagbasa karong panahona, karong ebanghelyo mga igsuon. Nganuman, tungod kay atong nadungog, ang usa ka babae nga nagpakiluoy atubangan sa atong Ginoo. Kapila siya gibalibaran and seemingly gitest gani ang iyang pagkamapaubsanon. Unsay mga pulong nga iyang nadungog pag-una, miingon ang mga tinun-an sa atong Ginoo. Papawaa ka ng babayhana kay nagsigi siya sunod-sunod nato niya. Saba kaayo. Di ba ka matandog imong pride adto may suon? Kung kamo kahiginan adto, di ka ninyo abayon tong nag-ingon adto? So, si saba, nanaaraman ko igipangayo. Putak-putak na yung ba, masuko na yung kaalab. Pakig-away na yung ka, di ba? Pero wa siya masuko. Ikaduha, sa dihang isulting atong Ginoo, mingon siya, gipadala ako para lamang sa mga nawalang karnero sa Israel. Unya, nagpakiluoy gihapon siya. Unya, mingon na sab si Jesus, dili maayo nga ang pagkaon para sa mga anak, ihatag sa mga iro. Unsay ingon sa babae, Sir, bisan gani ang mga iro, mukaon man sa mga mumho nga matagak gikan sa lamesa. Ug unya, ang atong Ginoo miingon siya, inday pagkadako sa imong pagtuo. Pagkadako sa imong pagka mapaubsanon. Tungod kay nagpaubos siya atubangan sa atong Ginoo. Bangon sa may atong mapamalandungan niini mga igsuon. Una, in front of God, we have to consider ourselves as nobody. We are nobody. Our titles, our positions, our connections, our power, our wealth, that's nothing in front of God. Because kitang tanan, we are nobody. Aduna ko'y na istorya nga lawyer mga igsuon na naka-experience siya og near-death experience. Nag-undergo siya og major operation. Ugon niya, sa diha ko nung gi-anesthesiahan na siya, general anesthesia. Siyempre, makuha man ka, ma-unconscious man ka. Na ako no say nakita nga grabe nga kahayag. Ugon niya, sa tumoy ko no sa kahayag,
Aduna kuno siya'y tao nga nakita. Nga grabe naggilak-gilak ang iyang bisti. Ug para niya, mao na to ang Ginoo. Mao nga samtang naglakaw kuno siya paingon sa kahayag, kay unconscious man siya, major operation. Nakapamalandong kuno siya. Sus pag-abot diay sa panahon, I will be alone in front of God. My titles are nothing. Mingon siya, ang akong pagkaabogado, that's nothing. Ang akong mga koneksyon, ang akong kwarta, that's nothing. I am just nobody in front of God. Mga niingon siya, sus, dito ragyog ko nakapamalandong pandri. Kang ako diayng bisag abogado ko, bisag successful ko, daghang kog mga kaila, powerful persons, pag-abot di ay sa panahon, kita ragyod ay usa padri. Unya, akong ni-realize, ang akong pagkaabogado is nothing because I am nobody in front of God. Mga pagkanindot sa iyang realization, mga miingon siya, nga nisaad ko no siya, nga sugod kadtong panahon na maningkamot yung ko no siya nga magbinuutan sa iyang pagka-abogado. Mao kuno to'y iyang gisaad sa Ginoo. Tungod kay senior naman in taon siya. Sobra pa sa senior. Kurag halos mo 80 naman to siya. Bago ka na ngay una may suon. We are nobody in front of God. Ikaduha, nga atong mapamalandungan, everything is grace. Dili kita makadiman sa Ginoo nga Lord, akong kumpleto ang nobina ni San Roque, kumpleto ko. Mao kinahanglan tagaan yung kunimog reward, Lord. Ginoo nagpinuutan ko. Maayo kay ko nga tao. Kinahanglan nga tagaan ko nimo sa akong gipangayo sa akong mga pag-ampo. Everything is a grace. We cannot demand from God. Asa nato na mapamalandungan? Gikan sa libro ni Job. Si Job, grabe ang iyang mga dato kay siya, gisulayan siya, unya nakarealize siya, hubo man ako. Sadyang nawala na ang tanan kaniya, mga siya, hubo man ako. Nga may abot ning kalibutana, hubo sa ba kumubalik sa Ginoo. Everything, Lord, is your grace. Grasya nagihatag kaniya. Mao nga lastly mga igsuon, makaingong kita. Ug para kanako mao kini ang atong pinaka naglangkob sa atong mga pagbasa. Ang bunga sa pagpaubos mao ang pagtuo. Ug ang bunga sa pagtuo mao ang grasya sa Ginoo. Mukanay atong nadungog sa atong ebanghelyo karon. Ang babay nagpaubos ug unya namunga kini sa iyang pagtuo, grabe nga pagsalig sa Ginoo. Ug tungod ni ana ang iyang pagpaubos nga namunga og pagtuo sa Ginoo, namunga kana sa grasya sa Ginoo tungod kay gihatag ang iyang gipangayo kang Hesus. Mga mga igsuon, hinautunta, nga mausab kanay atong puy-an sa atong kinabuhi. Mangayo kita og grasya sa pagkamapaubsanon. The grace of humility. Aron nga mamunga kini sa dugang pagpagtuo sa atong Ginoo. Gunya makadawat kita sa mga grasya
nga gikan sa Ginoo. Hinaot paunta.